Sa Ebanghelyo karon dinhi gipasabot ni Kristo unsa man ang importanteng papel sa ikatulong nga persona sa Santissima Trinidad mao ang Espiritu Santo. Sayutang nga sa kinabuhi ni Kristo isip anak sa gipadala samahan dinhi niini nga kalibutan. So siya nagpahigkayon sa iya nga misyon, sumala sa unsa man ang plano samahan sa pagluwas sa katawhan. Ug human natuman ang kabubuton samahan, miabot usab ang panahon nga siya mubalik ngadto kaniya. O iyang biyaan ang iyang mga tinun-an dinhi sa kalibutan. Pero wala magpasabot nga iyang biyaan nga wala nay mag-uban kanila. Muna nga gisalig o gisaad niya ang ikatulo nga persona, ang Espiritu Santo, nga mao'y mag-uban sa ilang kinabuhi ang manlalaban. Muna ang Espiritu Santo, muna ka na ang naggiya diha sa katawhan sa Dios o nag-uban ka nato aron kita may usa ngadto sa ato nga amahan. Among Espiritu kini mo'y nagtabang ka nato sa unsa man ang ato usab nga isulti o buhaton labi na sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo alang kanato. Ug among Espiritu may nagtabang sa pagpagaan sa ato usab nga kinabuhi sa unsa man ang mga kalisod o mga problema nga atong nahiaguman sa atong panaw dinhi niini nga kalibutan. Muna ang Espiritu Santo adunay importante nga papel. Among Espiritu mausab siya ang naghatag kanato o mga pagtulunan labi na sa pagpasabot sa unsa man ang kinabuhi sa ato nga Ginoo. So kung tan-awan nato ang kinabuhi ni Kristo o ni ining mga espiritu, maisip ta nga ang maong kaduha nga persona ang atong Ginoong Kristo. Siya ang gilan nato nga professor, ang magtutudlo sa panahon nga siya ania dinhi niining kalibutan, iya kitang gitudluan sa daghan nga mga butang. Apan sanglit siya mibiya naman muna naa sa pag-anhi sa mga Espiritu Santo. Siyang nagsilbi usab nato nga mao ang ato nga tutor sa atong kinabuhi. Wa sa maghatag og bagong pagtulunan, apan siya ang nagtabang sa pagpasabot sa kinabuhi ni Kristo, ang mga pagtulunan sa kinabuhi sa ato nga Ginoo. Muna kung ato nga masabtan ang kinabuhi ni Kristo, so among Espiritu mo'y magtabang usab ka nato sa pagbuhat sa mga pagtulunan sa ato nga Ginoo. O siya mo'y maggiyag ka nato aron sa pagsaksi diya sa kinabuhi sa ato nga Ginoo. Manatungod ni ana ang ato nga kinabuhi mahimo nga mabalaan. Muna minguntang ang Espiritu sa Ginoo, ang Espiritu Santo, mo gayod ang magtabang kanato sa pagbalaan sa kinabuhi natong mga tao. So sa atong kinabuhi, wala kita biyay o pasagdi sa Ginoo. So iya gayod, nagihatag ang ikatulo nga persona nga mo'y nag-uban sa atong kinabuhi din hiniining kalibutan. Siya nag-uban kanato, iya kita nga gigiyahan diha sa atong panaw dinhi sa kalibutan. Iya kinang gihimo tungod sa dakong gugma niya alang kanato. Wala moingon ta, wala gayud
makapahimulag ka nato sa gugma sa ato nga Ginoo. Mana sa atong pagpadayon sa panaw dininiining kalibutana, dili unta kita malimot sa pagsampit sa ikatulong nga persona, ang Espiritu Santo mao ang atong manlalaban.